na dunay pangutana ba nga nung abi na ko ang mga ginabutang sa mga dormitoryo, mga lalaki lang. O, kay sa akong namatan, pinagi sa intro sa akong inahan, ang mga babae, mga butan. O niya, sa among mga magsuon, ang mga babae maoy mapailubon sa tanan, ang mga lalaki maoy mga maldito. So kadaghanan sa among panimalay, ang mga lalaki maoy ginalatos permi tungod sa ilang mga paginawi. Kamo nga mga dili magbubuhat og mataro, dinhi kamo sa wala. Unya kining sa tuo makapanunod sa ginharian sa langit, kining sa wala makasulod dito sa impyerno. Unya dunay nangutana nga ngano man Ginoo? Ang tubag ni ini. Kay ako gigutom, wala kamo mo pakaon kanako. Ako giuhaw, wala ninyo ko gipainom. Ako na priso, wala ninyo ko giduaw. So mga tao nagsulti nga, Ginoo, kanus amang kagigutom, kanus amang kagiuhaw, kanus amang kagipriso, wala man amo kang nakita nga giingon anak. Nagtubag mga Seventh Day Adventist, mga Katoliko, mga unsa pa diha nga nagatuo sa Ginoo. Aduna sila programa nga magbisita dinhi ni ining lugar. Mga sumulunod ni Ginoong Hesus, mga disipulo niya, moadto gyud dinhi nga lugar. Kay kung dili gani, kung sana panuktan sa Ginoo, kining kung sa'y tawag ana, basulon sa Dios nga kamo wala nagbisita sa ako, wala mo nagpakabana. Apan tungod kay sa pagtuad sa Dios, pagpakita sa mga katawhan nga ikaw nagdawat kaniya. Bisan kadtong nabautismohan na sa matag panahon, kadtong dili magpabautismo magsulti Ginoo ginadawat kanamo sa akong kasing-kasing. Pero doon na pa'y problema nga uban. Kana siya mga igsoon, inyo nang hawason, di na mo maghulat pa. Pero mao kini ang akong isulti kaninyo ha, sa inyo diri. Kini nagkalain-lain maglugar. Kung ugaling maglaya na mo, maghapit mo dito sa opisina mo. Sa atong opisina, sa Atbang sa Mindanao Medical Center sa hospital, dira sa Mabuhay Road. Kay magkuha, tagaan kamo og endorsement dito sa Seventh-day Adventist Church sa lugar nga inyong paulian aron matagad sad kamo dito. Mauna ang among obligasyon ng mga Kristiyano. Bisan kinsa sa inyo, mao ka na siya. So magpangamuyo, mag-ampo kita. Ginoong Diyos, presentar ako kanimo ni ining mga pinalangga nimo mga katawan nga nagtuad sa ilang mga kasalanan o ila na kining binabayaran Ginoo sa tubangan sa mga katawan sa Pilipinas o sa gobyerno. Apan Ginoo, ikaw wala nagkundinar sa tagsa-tagsa. Ikaw mapailubon nga nagahulat sa pagtuad nila sa ilang mga kasalanan. O karon Ginoo, kami nakahibalo nga sumala sa imong mga disipulo nga nagsulat nga sa panahon nga sila magtuad sa ilang mga kasalanan, palaon nimo kini o ang hukom nga mao ang kalayo, mao ang impyerno, ipaiway na nimo, dili na nimo idayon alang kanila tungod kay sila nagdawat naman kanimo o ikaw maoy manlalaban nila nga nakahibalo kami nga magmadinaugon
sa ilang mga kinabuhi nga sila membro na sa imong panimalay. Pasayloha Ginoo sila sa ilang mga kasalanan o sa among mga kasalanan sad kay kini ginaampo namo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So, dito pa, no, mo ato ta dito sa area sa atong bautismuhanan, atong ubanan, atong pwede kayo, ang witness na dito. Sister Evangeline, sa diakong paghigugma sa Ginoo, nga gitanyag niya kanimo ang iyang grasya. Ikaw wala nagduha-duha sa pagdawat kaniya nga mahimo niyang anak. Karon ako nga ministro sa maayong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.